Laing mga kadalanan na usab sa lungsod sa Bantayan nga nasemento na ug gigastuhan sa Kapitolyo ang gisubhan ni Gobernador Gwen Garcia kaniadtong Huwebes, Marso 31. Ang duha ka kadalanan mibalor og 18.4 milyones ka pesos. Usa na niini mao ang Phase 1 ug Phase 2 sa pagpasemento sa Barangay Road sa Barangay Baud sa lungsod sa Bantayan. Ang kapin 300 metros nga sementadong kalsada, dunay gilapdon nga 4 metros, gibag-on sa semento nga 6 pulgadas, og mibalor og 2.8 milyones ka pesos. Si Bantayan Mayor Art Despi mipaabot sa iyang pasalamat ngadto sa gobernador sa kanunay niining pagbulig sa kalambuan sa lungsod ug sa tibok isla sa Bantayan. Dili na kinahanglan og damo pa nga pagpintana kay ang gugma ang interes sa pagserbisyo sa Bantayan mao gyud nagtukbod sa atong gobernador para mahimo kining atong kinabuhi nga mas sayon. Gisubhan usab ni Gobernador Gwen Garcia ang Ubuob New Road section sa Barangay Ubuob nga usa ka access road gikan sa poblasyon ngadto sa sikat nga Camp Sawi Mangrove Trail. Ang sementado unyang kalsada mula nat og 1.7 kilometros, may gilapdon nga 5 metros o gibag-on sa semento nga 6 pulgadas. Migasto ang Kapitolyo og 15.6 milyones ka pesos alang sa maong proyekto. So, nabalik makahatag yun ako kalipay nga doon na tayo mahimo nga mapaarang-arang ang inyong kinabuhi. Ang adlaw-adlaw ninyo nga panginabuhi usap. Kaya kung nindot na ang dalang, musunod na masayon na ang pagdag mga produkto, ang pagpaabot usap ng mga produkto. Nako, ikaw diferensya basta nindot ng dalang. Uban sa report ni Juanes Arong, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.